Sa pagtambong ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa ika-31 nga tigom sa Lamak Multipurpose Cooperative o LMPC ni adtong Marso 27, Domingo sa Lamak Pinamungahan, siya may padangat sa iyang pahalipay ngadto ni General Manager Maria Elena Limukon sa Board of Directors ug sa mga sakop sa LMPC sa tibuok nasod. Nagtanaw ko sa program, inspirational message kuno ang akong ihatag. Apan nagparot ako at ubangan ninyo karon ang tunon ko. Inay nga ako'y mo inspire ninyo, kamoy naka-inspire ni Gwen Garcia. Gani, nagtanaw ko sa total membership, LMPC, you are touching the lives of 134,000 members. Inyong gitabangan o gipadayon sa pagpalambo ang tagsa-tagsa kinabuhi, apil na ang ilang pamilya. You are truly our partners in progress. You can count always on my support. I consider you our valued partner in progress. Thank you for inspiring me. Base sa financial record sa LMPC, doon na kini total assets nga 2.4 bilyones ni adtong tuig 2020 ug misaka kini ngadto sa 2.7 bilyones sa tuig 2021 ug adunay net surplus nga 17 milyones sa tuig 2020 ngadto sa 32 milyones sa tuig 2021 bisan pa man sa pandemya. Base sa projected net surplus sa tuig 2022, mukabat kini sa 60 milyones. Adunay kinatibuk ang 134,000 ka miyembro ang LMPC ug 56 ka branches niini sa nasod. Gani sadya kaayo ang okasyon tungod kay nagkatigom ang mga representante niini gikan sa Bohol, Negros, Leyte ug uban pang probinsya sa ika-11 nga higayon. Mag 50 anyos na ang Lamak isip institusyon. Apan sa tuig 1992 kini miberog isip kooperatiba nga rehistrado sa Cooperative Development Authority kun CDA. Sa iyang bahin si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia na mahayag nga ang LMPC mipagaan-gaan sa trabaho sa gobyerno. Nakita nato sa pandemya, nakita nato sa bagyo na ang Lamak Multipurpose Cooperative nahimo kining murag safety net nga na musaw kanato nga naglisod tungod sa mga lockdown anaa ayuda sa LMPC. Ipagaan-gaan ang trabaho sa atong gobernador o sa atong mayor Glenn Maricuatro. Daghang salamat LMPC. Iya usab gipahibaw nga aduna siya gipasar nga House Bill number 9541 o Cooperative Banking Law sa ikatulo ug final reading ug ana-ana kini sa Senado. Mitambong usab sa kalihukan si CDA Undersecretary Joseph Encabo kinsa bilib usab kaayo sa nakabuot sa LMPC. Akong nadunggan kung saan lamang ang unahan ako, micro, gikan mo sa micro cooperative. Karon sa mo sa mga dako o bilyonaryong kooperatiba dito sa Pilipinas. Busa, isip chairman sa Cooperative Development Authority. Akong panikamutan ang mga micro o small cooperative sa laing lungsod o sa laing lugar na muadli sa Lamak o hatagan higayon na makatuon sa inyong programa o mga proyekto para sa silang masinso. Sa iyang bahin si Mayor Glenn Maricuatro ang giisip nga arkitekto sa kalambuan sa Pinamungahan. Nagkanayon nga magpasalamat sa labang kagahon na sa apit duha ka tuig nga gihagit kita sa lain-lain na mga gumunha. Dunay pandemya, dunay pagulang ang udit. Kita karon anihag hapon nagbarog nga buhi. Nagpasalamat kita nga kita makapadayon gihapon sa atong panginabuhi. Ikaduha, magpasalamat ta nga naabot nga nagkatapos kita kining anibersaryo sa Lamak Multipurpose Cooperative.
Human sa iyang pagpamulong, gidawat ni Gobernador Garcia ang usa ka plaque of appreciation nga gitunol sa LMPC isip pag-ila og pasidungog sa iyang suporta. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, kini si John Fredson Granada, Balita sa Subo.